Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palimay Drama. Karon mag-upload ta sa atong part 10 sa ana-ana drama. Ang atong sindir karon mao ni atong first round nga ginganan ni siya o Nining, no. Ang iyang ginaingon nga bahalag dili ko makaadto og Paris basta kita lang daw makaparis, no. Ang iyang pasabot ani nga gusto sa iyang maginikanan nga moadto pa eskwelahon sa Paris, no, kay nakauyab ni siya og pobre lang. Ang ginikanan aning Nining mata pobre kaayo, mao to siya nga dili gusto sa mga ginikanan nini nga makauyab ni siya og pobre, mao nga gusto niya ipaadto og Paris. Atong sindir sa round 2 ginganan ni siya og Prido. Ang iya pong ginaingon nga ang taong minyo sa kalisod kuno ug sa kawadon makabuhat tud og butang salawayon. So ang iya pong istorya ani, no, nga nakasa ni sa iyang asawa, no, tungod sa kanang pagpangutang ba, no, nga nasi no, nakasa pati iyang asawa nakasapod tungod sa kining magulam-hulam ta og makahulam og kwarta nga kanang napoy ibawas nga bugti ba, no, og may din pagpaminaw ni Oscar, no, pirmi jud ni siya gasunod sa atong drama. Salamat kanimo Oscar Abayodog. Pirmi ka gatanaw sa atong mga drama o gasuporta ka pirmi. Og dili na to tason atong Palimay Drama ato nang sugdan atong part 10 sa ana-ana. Ako si Nining, ginaingon, bahala og dili ko makaadto og Paris, basta kita lang duha ang magka-Paris. Mao kini nitapos sa kong kinabuhi, nga dili na ako mahimong mahi kalimtan. Unsa mi? Mao ka day na dawat kong report. Maayab ka na. Og usap pa gyud ka pobre. Tinuod ba kinihanin eh? Oh, dili na tinuod mi, uy, uwa ko'y uyab. Nagsulti ka ba sa tinuod, Nining? Ha? Yes, daddy, uwa ko'y uyab. Uwa. Manghinaot Miss Daddy ni mo nga nagtug-an kas tinuod neneng. Apan kung namakakaman gani, unya masakpan ka namo sa akto nga nakikuyog sa laki. Ipadako ikaw nga to ni auntie nimo. Adto ka na namo patiwason og eskwela sa Paris. Mami. Monay sulti ni mami ug daddy nimo. Kung masakpan kanila nga dunay uyab. Dadon kas gawas. Ug adto ka na patiwason og tungha. Wala kay Roger. Og dili ko gusto nga maato ko og Paris. Dili ko mabiya nimo. Mamatay ko kung mawa ka sa kong pananaw. Pero nabalaka ko, Nining. War bagi aso nga makumkum. Wabot gyud ang higayon nga masakpan ta nila. Basta kay mo ulang kinitiman Roger. Kung moabot na ka ng higayon nga mabisto na gani ang ato ang relasyon, ikaw ang akong piliun. Ikaw, Roger. Mahal ko kayo, ikaw. Salamat ha. Nabisan pobre ko. Usa lang taon ko ka pobre. Usa ka pantay. Pero imo kong gigugma. Kana tungod kay buutan ka. Tanan na. Asa man ta? Check-in ta na. Kikiganaan ko. Kadiyot ha. Kuot sa bulsa. Uy, Kuot magagbulsa. 2 pesos. 2 pesos sa manig 50 tapos. 2 ka piso, 2 ka 25. Wala ko'y kwarta. Problemahan man na ni mo, oy. Kaya nga, no, nakasuway bago ka, nga nag-date nga gipagasto, ti ka. Ikaw, gid, no? Tanin na. Check-in ta dong na. Sige. Isiri mo doha katiil sa akong abaga. Oops. Roger. Daro tikab. Oops. Salamat tong ha.
Ay, malipay kay ko eh. Basta magkauban ta din isod sa motel. Hasta ko. Pamati na ko no, marjigog na sa langit. Okay, giisa man akong imong duha ka paas akong abak. Ikaw, Ginahan dyan ka ato, no? Mo gini paborito ni mo. Oh. Happy kay ko. Mas mag-uban ta. O, salamat. Salamat kis imong gugmaday. Salamat sa imo dong. Sa ako? Oh, love kay na ko ng imo dong. Ang ako radi ay mo imong love. Ang tanan mo dong, Roger. Abi ko ang Ug dili ako. jud ko masugot nga magbuwag ta. Dili jud dong, Roger. O day. Tili ta mo buwag. Tili yun day. Balik na ta dong na. Ha? Nakapahuway naman ta. Libansin ta dong. Giminaw na sa gatong isay imong tiis abaga. Day. Ang inapod. Sige. Naamay nindot. Ang bahala na. Kanang tuwad-tuwad sta. Ribansin ka day. Doon lang ko sila hanggaw, Arnold. Doon ako na siya importante nga tuyo na ako. Unsa pa kay tuyo ni ikaw, Arnold? Ay, kikulbaan na ba ko da? Magdali ko. Unsa? No, nagaw. Huwag ka na uyab. Di mo kinagpasa sa dating mami. Di mo nga, silon ko na mo uyab. Sakpan mo nag-date mo. Dawi, mauligin akong problema rin ka. Dili mo kung mahimo na kumbuhagan si Roger ko. Tungod kay makadaganan niya makuha ang akong lawas. Ano yan, masugot ka lang nga mahimong kriminal ang imong mga ginikanan, ha? Kana ang dili na ko ikatugot gaw. Nga may dautan silang buhaton ni Roger. Mahal ko si Roger ko. Kung mahal ni mo yung uyab, di ka gusto mamatay mo uyab, huwag na siya. Huwag yun na siya gulining. No, dili ka. Mas palabihon ko pang malayo sa akong pamilya. Basta ka dili lang mawa sa akong kiliran si Roger. Mahimo magaling mo undang na ko sa akong pag-eskwela ug magtaban mi si Roger. Oh, gawning! Mo eskwela ka na, Nining? Yes, Mami. Oh, sige. Oh, hala. Lakaw na. Basig balit ka pa sa imong klase. Sige na. Oo, sige. Arin ako, Mami, Daddy. Grabe. Grabe na ka magkakon ang anak ta, Matilde. Nagtuo tingali siya nga wata masayod nga wa siya klase karon. Asa ka siya nga wa may klase. Ha, labing siguro magkuyog na sab siya uban siyang uyab. Nga matod ni mo, Roger angan. Ug usa lang ka panday. Ha, ata na. Tana na yun. Sundan tayong auto kung asa siya paingon. Nganong miyan himatas plaza day. Mas dunay makailan ni mo ba niya makataho ni mami daddy ni mo. Delikado kayo. Dili mahitabo ng gisulti mo, uy. Ikaw, git no? Hadlukan ba ni mo, uy? Nagtuo to sila si Mami ug Daddy nga may klase ko karon. Busa, relax. Ay. Tamisa ni magdila day. Ikaw, git Kalit nagkagpanghak. Labitaw sa palibot. Ay, bahala sila, uy. Magbuot sila gumahaw ko ni mo. Biya, Ay. Mao din ang kuhanag imong uyab, Neneng. Pagkakon kang pagkanak! At yun ko ka lalaki ha! Si Daddy! Si Daddy ang pistola! Nining, hindi ko gusto mamatay. Dili. Ito! Ayaw pagdagan, animal! Ayaw pagdagan! Daddy, ayaw! Roger! Buisit! Huwag ko maigo ang animal! Nakaikiyas yun siya! Pasaylo ako nga gibakakanta mo, Daddy, Mami. Apan mahal na ko si Roger. Pauli sa ato. Adto ta magtiwas nitong animala ka. Tara sabay. Nining! Dili ko masugot, Mami. Daddy, nga dadon ko ninyo nga to ni Auntie sa Paris. Aron nga adto kong padayon sa akong pag-eskwela. Nagkabati mo. Dili ko mahimong biyaan si Roger. Dili. Hatya na lang ko ninyo kung gusto mo. Milayas ko sa amo ug nagigtaban ko ni Roger. O giingnan ko si Roger. Bahala og dili ko makaato sa Paris. Basta kita lang ang makapalis. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Fredo. Kinaingon nga ang taong minyo o kalisod o kawadon makabuhat gid ko sa kabutang nga salawayon. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo nga may kalimtan. Ay, pastilan ni mamakigminyo ka na si mong uyab nga wap agali mo yung saktong tinigom. Kuan manggod nanghagad manggod ako sa minyo tay. Ya akong balibaran basin mangluod niya iya akong bugan. Korbida. Hoy, Fredo, ang mga babae kung tinuon mo igugma, di may tabong mangitag lain, oy. Ako na lang yun sa minyuan tayo para makatilaw ko niya. Naghinam-hinam na ko nga makatilaw ko niya tayo. Maangko na ko siya. Bigo ito magigpaarang akong uyab. Pastilan, kabangha biya tao si Modo. Lagi. Hangtod karon, wa pa ka kabiran niya, wa ka maliwat DJ Badayos. Ay, kung kuan na ko na, hikap-hikap na ako sa kuan, kiting. Di Badayos ang mga ligos tabay, bra. Amo mo to. Korbida. Ingo mang salgod siya, gutay nga, human ko na sa mong kasal, anak pa ko na may magkuantay, ingo mas kasal. Bahala na lag, Mag-usap mo yung mas kasal. anak ko. Bahala na lag, daginuto niya akong kwarta. Pakasta na ko siya, tay Pidoy. Bahala ka! Fredo. Ay, aray. Ha? Tinood ka laid na? Mapdos na ka na Oh, Fredo, mabdos na ko. Pero, wa pamantay tinigom, oy, para sa kong pagpanganak. Oo, katawa mo ko. Kahinay sa dimong mangwarta, oy. Bitaw nga nung nalipay day ka. Nalipay ko nga, mabdos na ka na pero nabuol ko nga ko'y kwarta. Mauna. Kung ang manggod, hinay mo kong pamasahiro ng tricycle day. Tungod sa kadaghan sa mga habal-habal ba? Ang mga babae gusto mo yung habal-habal. Oo. Lamig Ya. ng habal-habal Mo do. lagi nya ang pasahiro basta magdali. Labi nagbabae, musakay mo lang habal-habal. Nagplano lagi ko nga mag habal-habal ko. Sa? Maghabal ko, habal. Alam da, oy. Di gyud hinon ko musugot nga maghabal-habal driver ka. Nga naman day. Makapasahiro pa lang kag babay nga kuragan. Kuyaw, kun mo'y imong habal-habalon. Day, kung makahilabot kog pasahiro, dili na siya habal-habal day, oy. Unsa man day na? Kung alam mo na, usar na ka habal day. Habal lagi na siya day. Dili mo na habal-habal. Oo, kana. Mauna, habal. Oh. Usa di ko musugot. Dili ko. Unsa? Gilantan si Dudong. O, lagi. Musa pangita dito ko amang kwarta ka. Kay ato siyang dadog doktor. Pero lakaw na dayon. Oo, day. Una-una ko atos tatay. Basin doon na sa kwarta. Muna ni Ron yung nantabitaw ka ngayon pag-ahat-ahat o kanang minyo-minyo nga wa pa kay trabaho. Dali-dali ka man. Hadlok man kang mahutdag babae do. Tay, ayaw lang kong sirmon ni tayo. Pumamalo kong kwarta na ba? Doon ako sa hospital sa Dudong. Taas kang hilanat imong apo. Biday. Di pala na nako apong batay. Di ko muhatag. Di ako. Hospital ko. Gamitan eh. Uy. Sumay tayo. 20 pesos. 20. Wa ko'y trabaho. Kabaho ka na ako nga namantay lang taghantakan. 20. Kanay sige balik-balik. Balikan ang bukuhangan ko. Kuha na ito. Binuang maning imo tayo Tinuon mo ito na do. Wa tao ko'y kwarta do. Tana silang torya na, tana. Ilang- At tuon na to storya.
Aron mo huwam kag kwarta. Tara rin, turya ba? Eh, di ko pahuwam ni mo, oy, pidoy, kay wako'y makuha ni mo. Kung dili ka makabayad, wako'y makuha ni mo kay tiguang ganun. Tiguang niya. Ikaw mo ay tiguang tirya, dili ako. Basta ka di ko pahuwam ni mo. Dili, period. Ako'y manghuwam ni mo ng tirya. Ako. Hawa na. Aw ka na, no. Ay, ay, Ano pilay mong huwamon, Dong Fredo. ay. Bungat kong pilay. 5,000 lagi unta ng tirya. Ay, kagamay na. O, sige. Hatagan ti ka. Pero inigabot sa usa ka buwan kung dili gani kang makabayad. Mahimo na ng 10,000 lang imong utang, Ha? Unsa? Uy, na. Muray gidangat. Unsa? Muna kondisyon ni ng tirya ni mo? Grabe ko niya tigwa nga siya. O lagi. 5,000, mahimong 10,000 o sa kabuwan ra. Gilang, pasagdil na siya. Ang importante nga doon na tayo magamit. Ay, yun pagtubog doble, ha? Kami mag-trokes kon maghinanggaw siya patubog dako. Ikiha ko noon siya. Niga, no? Illegal na iyang pagpatubog perting dako, oy. Unsa? Dinhi sinang tirya naningil sa utang nako. Oo. Giaway ko man gani to. Akong gihangyo nga motubo lang una kong 500 sa tong utang. Di man musugot, kay 5,000 gid ko na iyang patubo. Bida sa ninang tirya, oy. Pikan ni bi. Agtuon ko na si Ilabi. Hanggaw la. Binuang niya na. Karoon kang tigwa nga ka. Gusto ni kag gubot, ha? Ay, able ng pultahan. Wa na ko nang ilang. Oo, ako nang gilakang putahan. Karoon kang tigwa nga ka. Kita'y magtigi ron. Bahalag inyo ning bay. Tampalungon tagyo ka. Beb. Dali na, Fredo. Oh, Rod na, do. nahibaw uroy siya ay. Nga ako nini ay. Beb, abihan ko. Ikaw ba lang tir... Hala. Oh, ano mang kadro. Magunang mata ni mo nga nagtanaw na akong nagburles. Sa may tanaw ni mo na ako. Boss, ok, gyapon ko lawas na. Madada pa man din yung tigwa nga. Di pa may tantong ko yun. Agay, ibang kong gilayatan. Paya ko, basta utang ni mo. Unya, parinyon, padayon, Mga hayop! Mga hayop mo! Kung nakabuha kami na ko ina! Nga naman, ha? Fredo! Wag kay sa ini bay Fredo, ha? Bay. Bay Fred, wakoy sa ini. Ang imong asawa ang mipaanhin ako sa inyo kay manghuam siya kwarta. Bay. Mga ako siyang gitag ng 10,000. Hatag na ako, bay. Di ko magpabayad. Mao gyud. Oh, Ay nalang sagog palag Fredo god. ay palag Wa man gani ko mapalig nga nagsige mog turjak ni ng tirya nga tiguang na. May ni siya kay batan-on pa niya dako pa gyud. Basta tabla ra ta. Kita yung kabayo, dako dyan eh. Mao gyud. Pero kung di ka makadawa sa kong gibuhat, buwag na lang ta. Wa gid na ko madawat ang gibuhat sa kong asawa, oy. Mao nga nakigbuwag gid ko niya. Hugaw na siyang pagkaasawa. Away kaso nako kay laki man ko. Kung mao to, mga listeners, atong part 10 sa ana-ana. O mao to atong round 1 nga ngalan og Nining, no? Na ang second round na to si Fredo. Og salamat kaayo mga listeners sa inyong pagsunod sa atong mga drama. Daghang kang salamat.